ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabili ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor King on air. On air. On air. Pastor King on air. Hi, hello, mayong nga gabi sa tanan nga mga kaigsunan, sa tanan nga mga tig paminawan din sa Shine FM 95.9 o dire sa ato nga Facebook Live. Kumusta? Mga higala mga kaigsunan kong kanunay nagsunod og naminaw dini nga maong programa. Og sa tanan nga mga kaigsunan nga naglantaw kanato sa Facebook, good evening. Welcome back mga kaigsunan sa ato nga panag-uban dinhi sa Facebook Live og dire sa frequency nga 95.9 megahertz sa dial sa inyong mga radio sets. Okay mga kaigsoon, mag-uban-uban na sa kita ining kagabian, pulong sa inyong madunggan og mabatian. Okay, padangat lang mga kaigsoon ang inyong mga messages, kaya ito ka ng hatagan og pagtagad. And pakishare sa ito nga live mga kaigsunan ining kagabian. Okay, sa tanang kasunod og naminaw maayong gabi pag-usab og mag-uban-uban na sa kita mga kaigsunan pagpalanog sa pulong sa Ginoo pinaagi ning mao nga si biyaanan. Enjoy and stay blessed mga kaigsunan. Ini nga maong buluhaton nga makalangit, magtudlog magiya kanatong tanan, pulong sa Ginoo atong mabatian. Og sa atong pagpadayon mga kaigsunan, mohimo na kita sa mga pag-ampo tungod kay mao ni ang pinakanindot og pinakatahom nga ngayan nato nga pagahimoon. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord ining oras saktak sa kagabion sa imong pagkamaayo, sa imong pagkagamhanan, sa walay hunog, walay undang nimo Lord, na pagmahal diri ka namo. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimo nga among nga kinabuhi, nga among kalaglawas ug espiritu. Kamahimo kini Ginoo nga takos ug ngayan sa paggadawat sa imo nga mga mensahe. Lord, akong ginatugyan kanimo. Kini nga mao nga buluhaton Lord, nga magmalampuson motubo kini.
Mosuwag kini sa imong nga kagustuhan. Father God, akong ginatugyan na kanimo nga dili mahimong babag, Lord, ang unsa man nga sitwasyon sa kalibutan, nga dili kami makadaig makasimba kanimo. Lord, tudloy pa kami nga makapahimaya kanimo. Giyahi pa kami, Ginoo, sa mga butang ang ayan namo nga himuon, Ginoo, nga dili sa mga butang ining kalibutan. Father God, ilayo kami sa mga butang nga posibleng mulayo ka na mupalayo diha kanimo. Lord, giyahin taon kami maluoy ka. Nagkinahanglan kami, Lord, nga magmatinod-anon kami, Ginoo, aron mahimo makaangkon kami sa langit nga magisaad sa matag usa kanamo. Salamat, Lord, sa mga nagminaw, naglantaw, sila, Ginoo, mapanalanginan imong mensahe, Ginoo, maghatag og dugang kalig-on og kadasig nga dili sila, Ginoo, mahimong maluya, mahimo kaming madasigon sa matag adlaw. Salamat, Lord, nga ang imong mensahe may kanunay namo nga matamdan adlaw o gabi. Kining tanan akong ginaampo pinagay si mga anak nga mao sa Kristo nuluwas, kitang tanan magaingon. Amen o amen. Okay mga kaigsunan, maayong gabi kaninyo nga tanan pag-usab sa tanan nato nga mga naglantaw karon og naa sa inyo nga Facebook, no? Naglantaw sa Facebook Live. Good evening din ni Geraldine Catido de Alessandra. Good evening Pastor K. Blessed Sunday kaninyong tanan. Diha, God bless. Salamat sa tanan nga naminaw nini nga oras sa kagabhion. Og sa tanan usab nga naminaw diri sa frequency nga 95.9. Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuunan. Kumusta? Kumusta to nga mga kaigsuunan diya? Nga walay hunog, walay undang, nga nagapatalinghog. Nining nga mao nga buluhaton. Maayong gabi ding nanay Nining. Og ginsab ni Sister Matoy kaninyong tanan nga naminaw diya sa may magsaysay ni Pastor Danilo. Og sa uban pa nato nga mga kaigsuunan nga walay hurong. Nga sa nagkadaya nga mga dapit, mga barangays. So paibala nga ito mga kaigsunan nga balik na tag-broadcast mga kaigsunan sa 95.9 Shine FM. Magatod kani-kaninyo sa pulong sige no mga awit nga kanunay igsoon ko nga maghatag kalig-on o kadasig kanatong tanan. Dili na to hunongon igsoon ang batasan sa panagtigom. Manang kinahanglan gyud kita mga kaigsunan ko nga motubo, mouswag alang sayaha nga buluhaton. Ipadangat ang inyong mga comments mga kaigsunan o kapaki-share sa atong live ining oras ug takna sa kagabion. Kaya atong ihatod dia kaninyo ang mensahe nga nagdala kanato o magdala kanato sa tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalinaw, kalipay sa atong kinabuhi. Pwede di ka malipay ining kalibutan na, pwede sab kang malipay, pero igsoon sa kalibutan may katapusan, pero sa langit walay katapusan. Manang paning kamote igsoon bisag unsay may tabo nga mapasidunggan, mapasalamatan gyud nato ang Dios. Ayaw gini nagsayangi igsoon nga mahitabo nga pagpatuyang ratas tong kaugalingon nga gusto hinoon ato gyung matuman ang gusto sa Ginoo. Oras na to mga kaigsunan, alas 6:04. Mabaghaning oras sa igsoon. Mga gidagoy ni. Okay, so salamat kayo. Murag dili to parehag oras na ko ay. Posible alas 6:06 inyo, alas 6:05, alas 6:04, anar gyud. Okay, kaninyong tanan diha nga naa sa gawa sa nasod, maayong gabi, maayong udto, maayong buntag, maayong hapon. Unsa mang oras sa karon diha sa inyo nga dapit. Okay mga kaigsunan, ato nga kanunayon nga himuon ang pagpasalamat sa Ginoo adlaw gabi. Dili lang sa panahon nga kanabitang naa ka sa kahimtang nga nindot, no? Nindot at kahimtang
Hinoon sa unsa man nga klase nga kahimtang sa imong kinabuhi. Munang ayaw igsuon og kanabitang mag-agad ka sa unsay panahon o sa panimo mahimo ang panahon sa pagsimba o pagdaig sa Ginoo. Sa taas ng bukid sa Kalbaryo, diin siya dito mitungas nga nagpasaan. Sumabog at na krus, ibabarog ang krus, gilangsang siya nga gipadupad. Sa kilid niya makita ang sama nga giduslak sa matalinis nga bangkaw ug diin dito miagas iyang dugo. Inisbisan sa tinggas niya mga luha. Iniksidlak sa bidliso sa akong Ginoo. Silang tanan mamangon sa ilang mga lunganan. Hoy sa makusog katingalahang hangin, kitang tanan mo at tubang sa mabangis nga hukmanan. Sa kilid niya makita ang samad nga giduslak sa matalinis nga bangkaw ug giindit ko miagas iyang dugo. Inisbisan sa tinggas niyang mga luha. Sa iyang mga ngapin migulang ang katapusang pagpupaw nga maoy nahimong paglaom nato karon. Sa kilid niya makita ang samad nga giduslak sa matalinis nga bangkaw ug giindit miagas iyang dugo. Inisbisan sa tinggas niyang mga luha. Inisbisan sa tinggas niyang mga luha. Luha. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air.
Okay mga kaigsunan, just continue to listen to this radio station 95.9 Shine FM and also to our Facebook Live. Okay, sa tanang kasunod o naminaw mayong gabi sa mga pinangga nato diya. Nga walay hunog, walay unda nga nagapatalingog ini nga buluhaton mga kaigsunan aron ang pulong si Ginoo ipadangat niya kaninyo kamatuoran inyong madunggan og mabatian. Okay, good evening diyan ni Sister Rebecca Apostol. Good evening Pastor Kim, watching here in Taytay Badjan from Sis Rebecca Apostol. Okay, gikan ni Brad Edwin Canonigo. Blessed evening Pastor, watching right here Sambuan, Cebu. Thank you. Wow, thank you sa tong igsoan na Brother Edwin. Okay, salamat. And sa tong mga kaigsunan diha sa may Sambuan, Cebu, mayong pagpaminaw, mayong paglantaw, and also sa mga naminaw dato sa tong frequency nga 95.9 and sa uban pa nga mga sibianan nga naga-hook up mga kaigsunan. So kikini nga mao nga sibianan mga kaigsunan usa ka non-commercial community Christian radio station. We only here is to broadcast the Word of God. Non-commercial, non-partisan, non-denominational. So ato lang diri is ipadayag ang unsay naa sa Biblia. Mato ning ipaabot ya sa matag usa si Kristo ang mangluluwas. At sa may mga issues sa kalibutan, dili na nato tagdon, ang importante makapadayag kita sa mga pulong nga naa sa Biblia. Kaysa akong obserbasyon sa taas nga panahon, walay naluwas sa paghimo nato igsoon sa mga nabang pagtakol sa uban nga mga issues. Wala ko kabantay na naluwas na inabago hinoon may nalain. So sa kana mga kaigsoon sa ako nga taas nga pag-obserbar. Pero taas kay kog experience igsoon nga sa ato nga pagwalay sa may balita, daghang naluwas, daghang nabago. So atong tan-awon ang result. It's not about og unsay atong gibuhat, it's about ang result sa atong gibuhat. Kay kung nagbuhat ta niya nga sa kabutang unya way resulta nga mohangtod mo hatod sa kaluwasan sa katawhan, useless igsoon. Okay, more messages nga tagaan nagpagtagaan. Gikan rin ni Sister Divina. At sa ning wataga pagtagad mga kaigsunan. Good evening Pastor Kim, watching from Davao City. Ni Grace Berry Tolen. Good evening Pastor Kim, kumusta? From Pastor Ricardo Tolen diri sa Bonggalunan, Basay, Negros. Salamat Pastor, maayong gabi diha kanimo. Ni Sister Judith Ondoy, maayong gabi Pastor Kim, maayong gabi sab gikan ni Regina Yoraba Pinyonal. Blessed evening Pastor Kim, watching here from Kambuing Ili, La Libertad. Thank you guys sa tong igsoon nga always ning naga-tune in mga kaigsunan, and also to Sister Jennifer Quiñones Canillo. Blessed evening Pastor Kim, watching here in Badjan, Cebu. Happy ta po ko makabalik og kining Cebu mga kaigsunan or Badyan. Sa lain na sabsibianan nga mabarog og matindog mga pinangga, and also on Tuesday ubiyahin na sab ko igsoon alang sa ato nga installation sa FM radio from Tubasay. So mo na itong trabaho mga kaigsunan, mo na nga akong gipagamit ang unsay gihatag sa Ginoo. Maka na ang usa sa tumong og tinguha mapalagana po ng mga kaigsunan tong mga pastors kamo na bahala nga diin magpalapnag sa mensahe sa Dios. Isulti ang kamatuoran base sa balang kasulatan, ipahayag kini igsoon nga diin walay kapin kabubuton. Balakag na ay madismaya basta kamatuoran, kaysa walay madismaya wapoy maluwas. Wana mga kaigsunan, ipahayag ang unsay kamatuoran sumala sa balang kasulatan o kini maghatag og kaluwasan. Isulti nga kun ang taon dili mubiya sa sala kung mamatay siya impierno gyud padulngan. Kung ang tao makasasala pero naghinulsol, mibiya, miundang, mihunong sa tanan nga dili mayo, miduol sa Ginoo, nagpaubos dawaton siya sa Ginoo igsoon. Munay saad sa Dios mga kaigsunan nga dako kay nato nga tagaag pagtagad. Yatiman dili lang sa atong pag-alagad si Ginoo basig ma-emosyonal ta. Dapat atong klaroon base dia igsoon ko sa Roma 10:2
nga dasi kitang nangalagad og Ginoo pero puntahan og naluwas mata murag wa pa po'y klaro. Ay gig pagtuha nga ning hila ka, natumba ka, unsa may nahitabo nimo diha, langit na ka. Kay wala gyud mag-ingon ang Biblia kung nahitabo na si imong kinabuhi, malangit na ka. Kay naay statement sa Bible kinsa ang matawag nga mahimong mga anak sa Dios. Muna igsoon daghang mga sitwasyon usay sa kinabuhi, emosyonal ta, nagtuo ta nga naayo ta sakit, langit na ta, gatuo ta nga mao ni hitabo na to during praising, during worshiping, during sa mga event, but take note of that. Bisag unsa pay nahitabo nimo diha, kung walay kaluwasan, kung wala ka mahatagi katungod sa Dios igsoon nga mahimong anak, wala nimo nabuhat ang procedure pamaagi aron matawag ka nga anak, useless ang tanan. Munang maniguro ta before anything else, before sa ato nga service, atong siguradoon nga na-enroll kita igsoon. Na-enroll kita, nahatagan ang kita right, nahatagan ang kita katungod. Nga diin matawag kita nga anak, kay nindot kayo nga diin nagtrabaho ta nga naka kining naatay application form na nakasubmit ta sa mga requirements, kay sigurado gyud nga bisag unsa ta ka kanang kugihan kay ta mo trabaho, siguro tang may madawat. Kay nga naman ang atong pangalan tuwa dito, bisag unsa na to kakugihan diha si Ginoo igsoon, kung ang pangalan na to wala masulat sa libro sa kinabuhi, useless ang tanan. Okay, gikan ni Naomi Piano Caranel. Good evening, Pastor Kim, watching from Bulacan. So, mangutan ako ang atuang pangalan. Naba sa libro sa kinabuhi mga kaigsunan. Di na mayo magkumpiyansa, nadasig kita pero wala day klaro. Atong siguro onigsoon nga atong kadasig tukma gyud. Igo gyud, accurate gyud sa Bible. Ayaw ninyo igsoon og sayangi nga nangalagad ka pero walay klaro. Hinoon, nangalagad ka klaro ang imong pangalan naa sa libro sa kinabuhi. Kaya dito sa Exodus igsoon og sa Revelation, delikado mga pinangga og naay madilit. Mana mga kaigsoon atog yung siguroon nga atong pangalan na sulat sa libro sa kinabuhi, kana bitaw nakadawat ka, mituo ka, maigihimo ka. Dili kay ni simba na o kina, nihilak na ka, naunsa na ka, perti na nimong lipaya. Unya pag resulta pangutanon luwas na ka, ay wala pag yoy kuan wala pag yoy pastor, kay saan buhi pa man ta o sa panay awa pa kaway klaro ani mga kaigsunan. Ano nangalagad bang kakaingon sa pastor, dapat aduna ka insaktong kaalam og kibalo sa mensahe sa Dios nga iyang gisaysay dire kanato. Kana bang word for word, word for word mga kaigsunan, mo kanay pinaka-importante. Okay, gikan ni Tito Lee Il Tagonde. Amen. Hallelujah. Hello Pastor Kim. Mayong gabi, watching from Cebu. Request kog song Labod. Thank you Pastor. God bless. Kinsa man na gani. Salamat sa itong mga kaigsunan, no? Nga wapo kayo o kuan pangalan. Salamat sa itong mga kaigsunan nga naghatag og kalig-on o kadasig usab. Okay, so salamat kay sa itong buhing nga Dios o sa tanan nga mga naminaw diya. Ang pinaka-importante igsoon nga kanunay kang mudaog, kanunay kang mapailobon. Ang kadaugan wala sa imong kaisog, ang kadaugan na sa imong pagpaubos. Kaya ang taong magpaubos, ilalom na sa proteksyon sa Ginoo mga kaigsoon. Munay timanin ninyo, ha? Bisag mag-unsa pa ka o proteksyon sa imong kagalingon, kung dili nimo dapig ang Dios, di gyud ka magmalamposan. Pinagisay mong mga labod, uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian.
nagruso o gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang kagahapon, karunog sa walay katapusan. Nga nagpamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang na malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, kinilawas ng inakalan ug kaayuhan mo. Luwasan, ayuha ko, milagrohi, kining kahimtang nagaantos, ako nagpaubos. Pinagi sa imo, ilawas ng ilahan, kayuhan mo. Luwasan, ayuhan ko, milagrohi, kining kahimtang nagaantos, ako kahimulugan ka, mapasayloon ka, matinudanon ka, mahigugmaon ka. Wala kay maikumpara, wala kay kapareha, wala na'y lain pa, nagkinusaran ka sa among presensya. Pinaagi sa imo mga labod, uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Okay mga kaigsunan, parahin kita nga nagsunod og naminaw ini nga maong programa. Og sa tanan to nga mga kaigsunan, sa to nga mga FB viewers, kaninyong tanan nga nagsunod og naminaw, happy day and happy evening.
Okay, thank you for watching Renato Dilantes Remontal rather. Okay, good evening sa tanan nga gasunod at mga kaigsunan, mga brothers and sisters in Christ. Thank you for watching and listening to this wonderful Christian radio station. Shine FM is a non-commercial community Christian radio station, mga kaigsunan, nga naga-play og mga pure Christian music Monday to Sunday, January to December. Non-commercial yun ni. Wala ni magtanyag o mga nagkadiya nga mga produkto, nagisgot o mga produkto kung sa gitanyag diya kaninyo. Ang gitanyag lamang pulong sa Ginoo nga magdalag kabaguhan, magdalag kaligon o kadasig kanato nga tanan. Manang ayaw ninyo igso, gusiki ang panahon nga may mensahe, may mga pastor panggawali diha sa inyo nga dapit, diha sa inyo nga barangay o mismo diha sa inyo nga panimalay. Kaya nga naman igsoon, mabot ang panahon nga wala na'y mga mensahe, wala mihit na kaayo ang magwali. Karon apertindaghana gadasok nasa YouTube, Facebook, besa nasa pertindaghana mga kaigsunan. O kining tanan gasa diha kanimo kay ngano bulahan ka nga nakadungog sa mensahe. Og mas bulahan ka nga nasakitan ka sa mensahe kay kini magdalag kabaguhan sa imong kinabuhi. Bulahan ka nga may mubadlong nimo kay aron matarong ang hiwi nga kinabuhi. Apan kung dili ka magpabadlong, dili usab gid nimo madawat ang tinuod nga kabaguhan, mga kaigsunan. Nagsugod lamang ang kabaguhan sa kinabuhi sa tao kung siya panahon nga magpatudlo na. Ang usa ka bata kung magpabilin nga na siyang balay, dili siya mo antog tunghaan, dili siya matog eskwelahan, magpabilin na siyang balay. Pag-abot sa mga katuigan, siya walay nahibalaan. Muna kita igsoon, kung magpabilin lamang kita sa atong prinsipyo nga kaniadto, maabot ang katuigan, manglabay ang katuigan, maoras gihapon ta. Ang uban na maestro na, ang uban na maestra na, ang uban na nay trabaho, kita mangguguna gihapon. Nga naman, tapulan kay ngo eskwela. Tapulan kay madtog eskwelahan. Muna igsoon nga kung tapulan kitang mutuon sa pulong sa Ginoo, tapulan kitang mga lagad, tapulan kitang musimba, tapulan kitang muhimo sa gusto sa Ginoo, nya mo ato tag langit, ay ayaw na lang pagunahon ang langit igsoon ha. Ayaw na lang pagunahon ang langit. Kung sa imong kinabuhi pertikang pagkatapulan na. Bisa pagampo muna sa ginawa. Pagbasag Biblia muna. Ay nalang pagunahon na hati man niya, ayaw gyud mo pagunahon nga makaadto mong langit kung ang imong gibuhat igsoon. Or may tag na gibuhat marang-arang. Og wa gyud kay gibuhat nga para sa Ginoo. Ang una para masayod ka ug unsay buhaton minaw ka sa mga wali sa pastor. Unya para masiguro gyud kay dili man gyud tanang panahon makadungog ka. Pagbasag Biblia, mga pinangga ko. Basag Biblia, ampo taman, paniguro agyod nga nakahimo ka pagpasidungog sa Ginoo. O kini igsoon ko, ato gyo madawat ang tinuod nga kalipay, kalinaw diri sa atong nga kinabuhi. Unang ayog tuguti igsoon nga sa atong kinabuhi, magpatuyang rata. Dili ta magpatuyang atong paniguroon nga si Kristo ato gyud nga masimbag madayeg sa tibok natong kinabuhi. Okay, sa tanan nga naminaw na to sa nagkadaiya nga mga dapit og mga lugar, og sa tanan na to nga mga Sibianan, sa Alcantara, diha sa may Badyan. So maayong gabi kaninyong tanan kutob sa nagasunod og nagapaminaw. Sa atong pagpadayon igsoon maminaw taglaing matahom nga awit. Paborito kay sa tanan. Okay, enjoy and stay blessed, mga kaigsunan ko.
Pagkuha ako, nagulat sa imong saan. Ang gahom ni mo mukunsa sa lugar na taguan mo. Puna ako, wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo ato. Wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo ato. Nang ando'y ayokon mo, ining kasing-kasing ko. Ibuhat kining bago, pagkuha ako, nagulat sa imong saan. Ang gahom ni mo mukunsa sa lugar na taguan mo. Puna ako, wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo ato. Wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo ato. Ang iyong presensya, kinuadian sa imong kalayo. Gawas doon ako, ang imong presensya, kinuanian sa imong kalayo. Naayo ako, ang imong presensya, kinuanian sa
Okay mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpunayang pagsunod pagpaminaw, and also din his 95.9 Shine FM, and sa 101.3, 96.7, 96.5, and also sa 101.3 Malabuyok. Salamat sa mga Subianan og sa tanan nga mga naminaw og sa may Tanhay City sa 95.3 igsoon ko. Salamat kay sa Dios og sa umabot no sa may Basay mga kaigsunan ko ang 95.9 sa gihapon. Okay, salamat sa mga I think mga 10 radio stations igsoon or 9 ba siguro or 8 nalimot ko. Salamat sa kadaghan mga kaigsunan nga natukod niya live ta igsoon sa nagkadayang nga mga Sibianan Cebu, tulo dia sa Cebu niya dire sa Negros Oriental, sa Tanhay o sa Basay. Sa adlaw hangtod pagsalo ngalan mo mabayan sa kaaro Okay, so basa ta sa mga messages nga gipabot dire mga kaigsunan. May gabi dan ni Jake Aidan Camones Ganti watching here from Mongpong Himalalad. Good evening Pastor, and also ni Blissy blessed evening Pastor Kim watching from Tihel from Pastor Bibi Bisario. Thank you for watching. Ni Jiri Rosales Quiroga. Good evening Pastor Kim, God bless. Thank you sa tanan nga nagsunod. Sa tanan nga mga walay hunog, walay undang nga nagapatalingog ani nga buluhaton mga kaigsunan. Okay, so sa tanan nga mga kaigsunan ko, sa ato nga pagpahinumdom diha kaninyo mga kaigsunan, walay kapuslanan ang atong pagpadayon pag-alagad sa Ginoo kung wala kini matunong sa insakto nga basihanan nga nakatala diha sa balaan nga kasulatan. Sayang kini mga kaigsunan kong emosyon, sayang kini igsoon kong mora na lang og kultura or kultura na lang para lang makasimba, para lang matawag nga nagsimba ko, nangalagad ko. Pero sa tinud-anay wala kay lalom nga commitment sa Ginoo, wala kay gitawag og encounter. The word encounter igsoon ko is experience. Mismo ikaw wala lang kay ingon nga nakadungog, nakakita, but mismo ikaw makapamatuod, nakatilaw ka, naka-experience ka ni Jesus. Kana mo'y pinakanindot nga experience mong kinabuhi nga you and God, ikaw ang Dios gid mismo igsoon. Kay nga naman pag unsa ka tawo naka-experience gyud ni Jesus personally, bisag di na dasigon, bisag di na dasigon, tinuod panahon sa problema, pagka na nga tawa tinuod nga naka-experience og Jesus, tinuod nga may encounter ni Jesus, bisag di lagi na dasigon. Bisag di na sigon nga naman, siya mismo makapamatuod, siya mismo gatay gitawag og siya mismo makapadayag nga dili mahimbiyaan ang Ginoo, nga dili maayo nga hunungon ang pagalagad, nga dili may magpadala sa problema nga naman siya naka-experience. Pero daghang hitabo igsoon, gamay lang problema, wa nay bugas, wa nay kwarta, grabe nang kalisod guban pakahimtang sa kalibutan, gi-discourage, gibutang-butangan, tanan nga mga sakit o mga ang makisakit nga mga pulong nadunggan ning hunong na. Nakakita lang problema sa simbahan ning hunong na. Nga naman, ang iyahang nga pag-ila o ang iyahang nga paghigugma laktod pagka-istorya tanang gasunod naminaw mabawra. Nga naman, kay ang mabaw nga kahoy naras mabaw igsoon, wala gyud makagamot, wala makadulot ang iyang gamot ngadto sa lalom. Pag mabot ang hangin, dali rang tumbahon. Munang daghan ang alagad o Ginoo, taphawra. Munang kinahanglang matistingan igsoon kung lalong ba kining gamuta, aron masayran kung tinuod ba ni nga nakagamot, nakadulot, nakapanggunit diha sa Ginoo. Tanawa igsoon pag abot sa mga pagsulay o kalisod. No?
Imong tanawon, grabe na siga, pero pwede ding mabawa. Ha? Perting da siga. Perting da siga igsoon nga mga lagad. Pagsugod, perting da siga, kusog kay wali. Kusog kay mo kanta. Hastong perting yun. Paistorya, grabe, patestimony pa, grabe yun. Manang nako igsoon, sa taas-taas na experience ka na kusog kay mo testimony, duha pa ko ana. Kusog kay mo wali, duha pa ko ana. Nga naman mga pinangga, duha pa ko naraba na sa bunbon or nakadulot ba na? Ha? Nakadulot ba na igsoon? Kay wa gina kadulot. Pag-abot ana, mangluod ra gina. No? Kay daghang kay mga Kristiyanong luuran. Una nagpamatod igsoon taphaw nga pagka-Kristiyanon. Gamay lang problema, dagamay lang kalisod, damay lang kasakit. Posible mo tungod sa kasakit, tungod sa kalisod, mo aksyon kang kaluya, pero dili gyud matumba. Matumba man siguro, mubangon ra dayon. Di kay natumba, wa na gyud. Ha? Sa una gustong mo simba, karon wala kang digsimba. Napay mga Kristiyano igsoon og dili mabisita, di matagad, mangluod na. Kalabanan ra ba mangluod kini mga tigulang na? Muna nga kaigsunan. Kabantay mo ng bata igsoon nga og di matagad mangluod. Gatuo mo bata ra pa og di matagad mangluod. Naapo nas dagko. Ha? Muna mga kaigsunan, lisod kay nang sitwasyon na og mo na magdagsang. Ang importante igsoon mo dagsang ang mga tao nga dedikado ug determinado. Muna magtinabangay ta kay sa akong kinabuhi usab nga kinahanglan ko og kalig-on. Kay dili ka pangarastian ang problema. Dili ka pangarastian ang kalisod. Muna nga kinahanglan ta igsoon kog Dios. Kinahanglan ta sa mga pamaagi unsaon nga kini pag moabot ni sa tao, makabarog ta. Ha? Makabarog ta igsoon. Maningkamo ta. Munang daghan tang mga lakang nga himuon aron mas mapalig-on nato ang pag-alagad sa Ginoo, mapalig-on nato ang pagsunod kaniya. Munang dapat matag usa kanunay naa sa buluhaton. Aron layo kas tentasyon. No, kay usahay madomingo ra ta kitag Biblia. Madomingo ra ta kadungog og Ginoo. Way bisan pagkaon, way pagpasalamat, bisan sa unsay mga gibuhaton da wala. Sa pagtubo. Mga kaigsunan mo na nga itong ginitalye diha kaninyo. Kung atong pag-alagad si Ginoo sa maras kasagaran, o kirag na, o kirag wala, o kirag kasimba, o kirag dili, way pulos buhata. Ha? Way pulos buhata mga kaigsunan. Ha? So, lisod kayo, huwag mo na yung magsige. Wala mga kaigsunan, atong tinguhaon nga mapadayag nato ang tinuod nga pagkaanak sa Dios. Dili tani daugon sa istorya, daugon tanis binuhatan. Munang pamatud-an nato igsoon ang tinuod nato nga pagkaanak sa Dios pinaagi sa mga buhat. Pamatud-an nato nga love nato si Jesus pinaagi sa ato ang pagbuhat. Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Kay lisod kayo mga kaigsunan, kung wala tay pagtuman sa iyang mga sugo, mahimo ta nga diin baka kung siya nga tubangan mga kaigsunan nga naman. Kay kung tinuod kamo nga nahigugma kanako, kung nahigugma kamo kanako, tumana nga ako mga sugo. So laktod pa ka istorya, kung wala nimo tumana ang mga sugo, wala ka mahigugma sa Dios. Panahon nga ako nagakabugnaw, gikuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisalaag, ang presensya mo imong gipabatyag. Gibuhat mo ang tanan
air. Okay, mas maayo gyud igsoon nga magadayeg sa ato nga labaw nga makagahom kay mao man kini ang iyang gipangandoy o gitinguha kay natawo kita or namugna kita ining kalibutan sa katuyuan nga pagasimbahon, pagadaygon, pagayukbuan ang atong Dios igsoon. Kay mao ginay pinaka sentro niya kanang pagdayeg kaniya nga haom sa iyang kagustuhan, pagsimba nga gusto gid niya igsoon. Kanang pagsimba mga kaigsunan mo na pinasahi nga trabaho ba nga ang pinakalaom or pinaka kana bitang kanang murag wa kay gibilin simong kaugalingon nga pagdaig na alang gid niya. Manabis na usahay na mo gamit og termino nga dungog himaya kung ibalik galibog yung kuana mga kaigsunan anong ibalik man isa to pa kuhaon na pwede niyo niya, no? So muna mga kaigsunan nga ang dungog himaya kadungganan para lang gyud si Ginoo wa nay pwedeng modawat ani. May gabi sabdi ay sa tong igsoon Pastor John Rel Tudlas nga biyahe siguro ining mga oras ha. May gabi dia Pastor. O good evening Pastor, mapay pag-uli nako gikan sa church namo kay naay mga bulaton. Salamat si Ginoo nakahuman ra ni magkahinumanay rani sa Wednesday tanan. Okay. So mahuman na nay, may gabi di mo danay og sa tibok nimo nga panimalay. So salamat kay sa to nga buhi nga Dios. Muna mga kaigsunan, salamat kayo nga ang Dios naghatag og kalig-on nato niya mga itag dispensa sa tong mga kaigsunan nga dugay-dugay kung wala ka live tungod niya tong bagyo siging gaulan gawas nga siging gaulan wa po'y kuryente diri sa amo. So muna mga kaigsunan nga wa ko ka live. So karon kay na may kuryente nya ang atong panahon pod init-init na. So makabalik na ta mga kaigsunan. So daghan kayong nangita, wa ko ka live. Hapan karon balik na. So sunod na pod semana ugma, Lunes man ugma no. So kuan na pod ni igsoon, ato na po kog babaw, may na po ko'y trabahoon. Kay tingsanggi maron mga kaigsunan, kamo di mo ka-relate diyang nas gawas kay may mais diyang sanggionon. Tingsanggi ron niya manikay sikay mga kaigsunan ba. Di may magsalig mas maayo nga magkugita ato ko dito sa bukid ugma kay mao man ni atong trabaho maglubog mais tapos ipagaling para natay makaon, ha? Pagaling mga kaigsunan lubo ta dito ugma kay sa Martes mo biyahe na sab ko long travel. So maybe ato kog basay ding atog Dumaguete kay usa sa ko ang kuan ron mga kaigsunan nga nahutdan gud kog form sa certificate of marriage. Wala mga pinangga nga mato ta ani og PSA na mangita ta dito bason og naay kuan sila na stock mga kaigsunan. So kay ubay-ubay man guni akong kalaslon rong Oktubre murag upat ni kaparisan October mga kaigsunan niya. Sulod sa dugayng panahon nga wa na ko katagad og pangasal kay nabisi ko sa ubang trabaho. Pag discover na ko igsoon kay ako nang tagaag pagtagad wa magyo koy nabilin nga bisag usa na lang usa lang ka buok yod nga form. Mura may gani kay naka-discover ko layo pa igsoon niya pa sa October 3 o October mga tunga-tunga tong uban. So inana ko kabisi mga kaigsunan unya sa last pag nato nga gibiyahe dito mig Bacolod. No, kaya do na tay ginahimo igsoon nga pagbisita usa sa to nga mga viewers sa Facebook. Salamat si Ginoo kay sila nakadawat sa kaluwasan nakabalo sa unsay mga angayan ng buhaton isip mga Kristohanon. Mao kana mga kaigsunan ang kanunay natong ginatinguha. Kaluwasan sa katawhan dili reliyon ang atong endorso, dili grupo kundi si Kristo. Kay si Kristo magdalag kaluwasan sa mga taong motuo kaniya.
si Kristo nagdala og kabag-uhan sa mga tao nga mo desisyon gayud. Kung kabag-uhan igsoon sultihan ti kastinohan mo desisyon ba ka? Ha? Mo nagingon bag-uhon ako si Ginoo pag sige akong inom. Mo desisyon ka mo biya. Mo take effect igsoon ko ang kabag-uhan nimo once nga mo decide ka. Ha? Mo desisyon ka mo sacrifice jud ka naa jud kay isakripisyo. Mo decide ka mo hukom ka ngay mo ning biyaan ug ang Dios magakumpirmar nini igsoon. Muna mga kaigsunan, salamat kay sa Dios nga siya naghatag og kadasig kanatong tanan. Muna nga gusto kayo ang Dios nga kitang tanan mga lagad kaniya. Nga kanabang pag-alagad igsuon nga murag wa nay gibilin. Kabantay mo anang last day na lang nimo. Pag last day na lang igsuon buhaton ang tanan, himuon ang tanan para lamang kanabang masulit nimo ning last day na lang bitaw ron. Sige ato ni kaunta mag-enjoy ta. So igsuon isipa nga this is your last day. Nga atong pagdaig sa Ginoo sobra-sobra. Dalampanan ka sa kinabuhi ko. Halaran ka, O Jesus, sa kasing-kasing ko. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Simbahon ka, O Diyos, sa matag adlaw.
Sa atong pagyukbo si Ginoo igsoon ay nagigbili ni. Kay managingon nga ayaw na pag-reserve, ayaw na pagbilin pa kung Dios na atong simbahon o galagaran. Ayaw nagbili ni igsoon kay nga naman diha si Ginoo makapaniguro ta nga safety ang atong investment. Ha? Safety ang atong investment diha si Ginoo. Ga-invest ka kusog, ga-invest ka kwarta, ga-invest ka sa imong kinabuhi ngadto sa Dios. Very safe. Aris kalibutan daghang scammers. Daghang scammers igsoon, nag-invest ka, gilugulugan ka ra, gipanindutan kag istorya. May gabi din na Elena Brigoli Monteras. Thank you for watching. And also ni Susan Pablio. Good evening, Pastor Kim, og sa tanang listeners, dungay ko ng atong buhing Dios. Salamat sa mga nagsunod og naminaw. Muna mga kaigsunan, tanang naglantaw naminaw karon. Kung magdahig ka sa Ginoo ayaw nagbili ni. Kung magsimba ka sa Ginoo ay nagbili ni. Bisig ihurot pa nimo imong kusog diha, dili ka magmahay. Kay sa Ginoo igsoon kung diha nimo ibuhos ang tanan, wala kay kamahayan. Ha? Wala kay kamahayan kung diha na mo ibuhos sa Dios ang tanan. Kay nga naman, ang Dios may tag-iya sa tanang butang. Bisag mawala pang mutanang butang na si mong kinabuhi, basta na ang Dios, dili ka angay mabalaka. Dili ka angay nga makulbaan. Kay nga naman, sa Dios makapaniguro gyud ka. Ha? Sa Dios makapaniguro gyud ka igsuon nga diin matagaan ka, mapadaygan ka sa tinuod nga kamatuoran. Muna mga kaigsunan, atong pasalamatan ang Ginoo nga naa kanunay. Og paminaw mo, ang atong kalibutan karon nagka-high-tech. Ug tungod sa mga lingla, tungod sa mga pamaagi sa kalibutan, kundi kakabantay basig madala ka igsoon. Nakafocus ka sa mga butang ining kalibutan na apan wa na ka makafocus sa pagsimba. Bantay igsoon, kita magbantay tang na mga cellphone, magbantay tang na natamukan og mga gadgets, natamukan sa mga kabisi basig nalimot na ta nga dili ni mao'y kinabuhi nato. Ang gadgets, ang cellphone, tanan nga to nakita o di makita, dili ni mao'y kinabuhi nato. Ayaw kalimot, maadto kag syudad, perting lingawan, nindot kay mga suga, daghang sakyanan, daghang makalingaw, daghang mga sounds, daghang makapalingaw sa itong mga mata. Ha? Daghang aligri kay ba, nindot na mga pagkaon, musulod mo og mga tindahan nga mga dagko, bugnaw kayo, nindot kayo, picture dayon, anak, puan dayon, igsoon. Gikulbaan biya kuha ng buhata. Ha? Gikulbaan ko igsoon kay basig di ka kabantay ba? Nalingaw na ka sa kalibutan, nalingaw na ka sa kanindot, sa kabugnaw, sa sidlak sa palibot, sa mga enjoyment sa life, mga banding-banding, mga iting-iting, uguban pa. Di ba? Basig nalimta nato ang tinuod nga kahulugan sa pag-alagad sa Ginoo tungod sa nagkadaiya nga mga gadgets, kalingawan, kabisi sa trabaho, negosyo, paghuna-huna sa mga butang. Igsoon, magbantay ta. Ha? Dili ko moingon nga magbantay mo. Magbantay ta. Kaya kusab dapat magbantay. Kay kung front mo, front po ko. Kung mag-amping mo, mag-amping sab ko. Kung magbantay mo, magbantay sab ko. Ngano man, front kita karon sa mga gadgets. Front kita karon sa mga ka-high-tech. Front kita sa mga butang. Daghang pwede nga muganoy na to palayo si Ginoo mga kaigsunan. Basig usa na lang kaadlaw, mangangha ka, layo na de ka sa Ginoo. Wa ka kabantay, gihinay-hinay de kag hila palayo si Ginoo. Natingala ka, gadray na ka. Ha? Natingala ka, gadray na ka sa imong prayers, gadray na ka sa imong Bible reading, gadray na ka sa imong fellowship. Murag ang imong mindset nakatutok na lang sa usa ka butang, nakatutok na lang sa usa ka sitwasyon.
Nawala ng imong kainit sa pagluwas og kalag. May patos pilmero kay dasig. Nawala ng imong budget para sa anniversary, Thanksgiving, para sa simbahan, para sa bulaton, sige no, kay tuan na sa mga butang. Nining kalibutan na. Nakalimta na ang priority nimo. Ang mga minor na imong natagaag pagtagad. Nga sa una mauman tani ang imong priority, pero karon di na. Ang major kaniadto nahimo na lang minor karon. Pagkadako igsuon, pagkakuyaw ng sitwasyon. Wala mga pinangga, pagpahinomdom ka natong tanan, pulong sa Ginoo mo tudlo ninyo nako natong tanan. Magbinantayon ta kay ang yawa nagtuyok-tuyok naa sa palibot ng ngitag tukbonon. Ang iyang tukbon syempre kadtog yung nagkumpiyansa. Ha? Og naay katuyok-tuyok igsoon diha sa balay na iliyon ang matukban katong mugawas. Di man ha? Ang matukban katong mugawas. So kung naa ka sa sulod sa balay, kung naay katuyok-tuyok na nga mopaak nimo, budaot si mong kinabuhi, dili makapanghilabot tungod kay protektado ka sa bungbong, protektado ka sa pader. So kung naa ka sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, walay makapanghilabot nimo apan kung mugawas ka, delikado ka. Pero wa ka kabantay igsoon, nakagawas day ka. Pinagi sa pagsunod sa sistema sa kalibutan, pinagi sa pagsunod sa gustos kalibutan, naghinay-hinay de kag pagawas, agyawa, ag leon, mamamaak, naghulat kanimo igsoon. Gingnan ka, ayaw ana, don't do that, not there. It is dangerous to your health. Dili lang health, dangerous sa ato mga kalag. Ang nahitabo, wala na. Manang mga babae, kay daghang babae nga piting kusugang manguyab. Na pong mga lalaki kusog po kay manguyab, isig na uyab. Di sayop manguyab, di sayop magminyo, pero butang sa saktong paagi. Muna mga kaigsunan, ayaw mo kumpiyansa, gadgets. No? Grabe na kataas ang porsyento karon sa mga tao nga naa sa cellphone. Grabe kataas. Ha? Sa una, wa man kay mahimo kayo ining keypad nga cellphone. Kay kuan raman na, sawa-sawa raman ang dula diya. Ha? Wa kay kalingawan ana sa una. Nya wala pa po nang Android. So mostly makakita ka, makadula ka games, makakita ka unsa pa na mag-Facebook ka or unsa ba na nga kuan pa man to sa una kining Skype, di ba? Also Skype sa una, Friendster. Oh. Hangtod niabot ng Facebook, Messenger. Hangtod igsoon mga games nga adto lang ka sa una sa internet cafe online, so makahimo ka pero karon anywhere. Kay ngano ang wireless fidelity igsoon bisan asa na. Sa bukid. No? Grabe na ka high-tech igsoon ang atong panahon. Now, nausab ang dagan sa panahon. Naliso. Og napagimas ani waabot. Pero ang Biblia igsoon wa ba gyud mausab. Ang iyang mando mao ra ba gyud. Ang unsay giayawan sa pagsugod sa Biblia hangtod karon ayawan gyapon. Unsay ginadili kaniadto ginadili gyapon karon. Pero kabantay mo sa kalibutan, unsay ginadili kaniadto karon gitugot na. Kaniadto malig-on kayo. Nahimo gyud ni nga balaod, nga di gyud pwede, pero nadugay nahimo na nung pwede. Ha? Iyon ana ang kalibutan mga kaigsunan, usab-usab. Ha? Munang dapat loyal ta sa Ginoo, di ta loyal sa mga tao nga nasa kalibutan, lalo na pag may posisyon, kay timan may katapusan ang ilahang termino. Ha? May katapusan. Sa Ginoo igsoon, wala. Unang ang imong posisyon sa kalibutan, timan may katapusan. Pero ang imong posisyon sa Ginoo, walay katapusan. Muna'y timan igsoon ko. Sa Ginoo, walay retire. Dili ka mo retire. Walay absent, walay day off. Ha? Muna mga kaigsunan, kay ngano man na pastor, ang proteksyon, ang giya, ang tabang, ang pagluwas, walay habwa igsoon
Basta ang imong pagtuog pagsalig di sa mahabwa. Pero mulundang ka pag-alagad, babay. Muna'y klaro na itong pagtudlo igsoon, mga ipagsalig ngayon kang luwas na ka, magpatuyang na kasimong kaugalingon. Kaya tinuod nga luwas, maning kamot, pagbuhat unsay kabubuton si Ginoo. Dili magpasagad sa kaugalingon mga pinangga. Ha? Ang tinuod nga luwas dili magpasagad sa kaugalingon. Mahimo hinuon nga maningkamot nga matuman ang kagustuhan sa Ginoo. Hallelujah. Daigon ka. Gamhanan ka o Diyos, ug huway makalabaw kanimo. Ginoong Diyos, ang akong katingala, pagpalanong sa tanan mong buhat. Nakita mga kabituunan, imong gahom nadayag sa tanan. Maluluwas, mag-aawit ako. Ikaw labing dako gayud. Manluluwas, mag-aawit ako. Ikaw labing dako gayud. Oh, yeah. Sa mga kahoy, diha sa kabukiran, mga langgam, nag-awit kanunay. Malantaw ko, diha sa kabungturan, madungog mga tubig na kagay. Manluluwas, mag-aawit ako. Ikaw labing dako gayud. Manluluwas, mag-aawit ako. Ikaw labing dako gayud. Gamhanan ka o Ginoo, madumdum ko ang Diyos wala maghikaw, iyang anak nga nagpakamatay, gipasan sa iyang kaugalingon, akong sala, dugo niya naghinlo. Pagbalik ni Kristo sa kapanganuran, dadun ko sa langit nung puloy-an. Muyok buko,
Pastor Kim on air. Okay, panayon ka mo nga nagsunod mga kaigsunan. Maing gabi din ni Sister Jean Can o isab ni Brother Roel Sanipa. Thank you. O ni Brother Darrell. Maing gabi din Brother Darrell. Diha kanimo. O isab ni Sister Jennifer Quinones. Kanilio, thank you for watching from Badjan, no? So salamat, murag na mo inyo sa Banhigan siguro, no? Salamat kay itong makaigsunan. So salamat sa itong makaigsunan, Sister Jennifer. Salamat si mong kinabuhi uban sa tibok ng pamilya nga nagkapadayon nga nangalaga diha sa Ginoo. Mao kana atong kalipay nga mga lagad kita sa Ginoo nga matinud-anon. So another na pod niya nga radio station igsoon matukod diha sa Badjan. Umaabot na mga kaigsunan diha sa Badjan. So ang Dios magahatag og kaligon og kadasig kanatong tanan nga mga lagad ta sa Ginoo nga matinud-anon. Mga pinangga, kabalo mo na mga panahon nga nangalagad ta pero moin up og pagmahay. Ngano man wala matunong. Wala matunong igsoon mo nang before nga mo sulod kaniya na ayuwa sige hunahuna mga kaigsunan. Hunahuna agi pagyud pag-ayo. Unsay mangisudlan? Wala daghan ng sulod pagpangalagad sa Ginoo, murag nakuratan ra. Nakulbaan ra murabag na nadalaras kahig. Wala ka padayon nga naman. Wala mabutang sa insaktong kahibalo ang pag-alagad mga kaigsunan. So mo kana nga dapat atong tanahon nga sa atong pag-alagad sa Ginoo ato kining ipahimutang mga kaigsunan ko sa husto nga pamaagi. Okay? So mo kana mga kaigsunan ang ato nga tinghuaon dire sa atong kinabuhi nga diin na mag-alagad kita sa Ginoo mga kaigsunan nga subay siyang kabubuton, uyon siyang kabubuton. So mo na mga kaigsunan nga dalaygon kay ang Dios kaysa wala giplano sa tao giplano sa Ginoo. Muna nga nanamantay radio station sa Badjan mga kaigsunan nasa Upper Lambog ug ato pa ning madugangan pa ni unya diha papod sa maybe diha sa Taytay wasa pa napita igsoon. So puros mga pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian og sa lain papod nga mga lugar ang matukod mga kaigsunan. So kapila ko gabalik-balik diha sa Badjan sa milabay nga mga panahon. I think mga katulo siguro to or kaupat pa to igsoon diha sa Cebu. Murag naka-familiarize nako sa mga lugar diha, no? Datoy hinablan man siguro to nga lugar diha og diha sa Matutinaw, diha sa Maliw sa to no? So nay mga lugar diha nga kining talagsaon ang pangalan. So ang Ginoo igsoon timan ini naa siya insaktong panahon alang sa tanang butang. Naa siya insaktong panahon or naa siya panahon nga giandam alang sa tanang butang. Ayag unhi ang Ginoo kay basig magbasol ka. Ayag unhi ang the best plan sa Ginoo. Og ayaw gyud igsuon ko pag-attempt nga imo nga i-blame ang Ginoo sa unsay nahitabo nimo. Kay daghang nahitabo na tos tong kinabuhi igsuon. Kita ra gihapoy mabasol nganuman. Naghimo kita sa mga butang nga dili na pinasikad sa kagustuhan sa Ginoo, usahay pinasikad na sa atong kagustuhan igsoon. Ato tas mga pag-ampo mga kaigsunan. Usa kini ka dako nga tinghuaon na to igsoon. Nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan. Usa kini kadako nga himuon nato ang mga pag-ampo. Ang prayer igsuon ko usa ka na siya ka
kinabuhi sa Kristohanon. Ang usa ka tawo nga walay pag-ampo, usa ka Kristohanon walay pag-ampo, mahal powerless na siya igsoon, walay gahom. lamang Wala gina siya igsoon. Apan ang pabili ang tao nga may nampuon, may gahom. Tungod diha sa pag-ampo, sa paghimo sa mga pag-ampo, ang sa makakonect kita ni Jesus. And even wala ka nag-pray, wala ko mayon ayaw pag-pray. Kanang panahon, dili magista ng panahon nag-pray ta, still connected gihapon ka. Kay ang effectiveness sa imong nga prayer, dili lang nga nag-pray ka. Right after sa imong nga prayer. And then mo nang giingon ang Biblia igsoon nga dapat kanunay ka nga mag-pray. Ha? Prayer without ceasing. Pag-ampo nga walay hunong. Kay sama sa pagkaon, sama sa tubig, wala na magpasabot nga pag human mo kaon, gigutom na pug ka. Naa siya lifespan nga gikan sa morning, mukaon ka ga morning igsoon, maybe gutumon ka adto na sa mga 10 or 11 or 12 kung kaya man gyud. So taas siya kanabi tawong mo epekto siya for how many hours? sa tanan Kaon na pug ka pagka udto. May epekto na pud siya akan ang iyang resistant asa ni ang iyang kaya igsuon nga makapadayon ka sa trabaho until hapon na sab. Muna mga kaigsunan nga magampo ka sa buntag, sustain na abot sa udto. Ampo ka sa udto, sustain abot sa hapon. Ang kuya igsuon ko wa na kay kaon-kaon, patay ka gyud. Muna ang Kristohanon, wa nailain ang Kristohanon nga way ampo-ampo, yan pa padulong ginas patay. Oh, padulong ginas patay. Biblia Ang Kristohanon nga walay prayer, na walay Bible reading nga ginahimo, padulong ginas dying. iya Padulong ginas kamatayon mga kaigsunan. sa ang sa Padulong ginas kamatayon. Muna mga kaigsunan, nila pa to may payunglo kay manakod. sa trono Pero usahay ning Kristohanon di man manakod. Muna mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw karon, himuang nga kinabuhi ang prayer. Mag-drive ka, maglakaw ka, magsakay ka, utang magtrabaho ka, Lord, salamat. Ining adlaw lain na sabni nga dapit, lain na sabni nga lugar, lain na sabni nga gimbuhaton, lain na sab akong adtuan, makigistorya na sab ko sa ina among manager, among kauban ug uban pa na nasab ko istorya. Lord, himo ang akong dila, himo ang akong kasing-kasing, himo ang ako ang postura nga imong makapahimuot nimo o makapahimuot sa akong mga kaigsunan. lamang ang magpabili ang pulong mo dili mausap ang saan mo Muna mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw, pulong mo atong tinguhaon ang pulong nga mapasidonggan nato ang Ginoo. May buntag diha ni Pastor, may buntag rather, may gabi diha ni Pastor John Rel Todlas, naka-live na ta sa Shine FM Alcantara. nali Salamat kay Ginoo, kusog-kusog yun ang signal igsoon sa kay nakaabot diri. So nakatabang ang Shine FM Alcantara kay mismo diri sa amoa makuha pulong niya. Napalong man tag mga almost 3 weeks sa Shine FM 95.9. So naghanra pong naminaw dire Pastor John sa Shine FM Alcantara. So salamat sa Ginoo nga nagpadayon ka diha. Pwede na siguro i-shutdown ako ning 95.9. Kamo na lay bahala mag-broadcast. Kaya makaabot raman siya dire sa kuan, dire sa Batang, no? Dire sa main station. O uban nga mga barangay dire sa kuan, dire sa Gihulngan, sa bukid sa Gihulngan. lusatan Huwag ka na mo'y ma-upgrade diha. Dako-dako gyud, mapatasan ang tower, mapatasan ang power. Okay kayo. wa nailain Dako-dako coverage diri mga kaigsunan mo na nga kining dako kayog ikatabang ang radio ministry. Bisag napalong diri kay dugay man tangwa ka broadcast kay ako pa nang asa to ni. ang sa Akong gidala og kuanday basay ang transmitter diri niya.
kung hulaton malangan man, so nag-order ko kanya ang transmitter din akong gidalag basay, so motong na standby og pila ka weeks. Yan natol po, duway kurente. Pag abot na po, duway kurente, duway internet. So, motong wata ka broadcast mga kaigsunan. Apa nagkuhan naghapon? Saan eh? Butang may Tingog ra gihapon ning song kay namay Shine FM Alcantara. So, dili kita mahutdan sa mensahe sa Diyos. Maayong gabi ni Shirley Gomez watching here in Bago City, Negros Occidental. Diha ba ako sa atong mila itong kuan? Diha ba ko atong sa tuod lawan ni adto ko? Martes, dias Bago niagi ko. Diha ko Bacolod. Muna igsoon, bisag unsa pa mo kalayo kay usa na to ka viewer sa Facebook akong giadto dito sa Banago. Oh, sa laag pagamay kay gikan mig Isabela igsoon, Isabela, Hinigaran, Punta Vedra, San Roque. Sa patong lugar ha, mura basta nalimot ko ato before sa Bago. Ako ginang naagi igsoon sa milabay nga adlaw. Muna mga kaigsoon, salamat kay sa itong viewers sa Sister Shirley Gomez. Nalingon ko Yeah, next day na po ato na bukog basay igsoon, maragari ko agi og bais, mabina diri sa Panagmabinay, Dawis, ang Kabangkalan, ug uban pa nga pwedeng agian igsoon padulog basay. Ay siguro lusot ta putanig Dumaguete. Muna mga kaigsunan, inanay ko nga trabaho si kong gabiyahe, dili ni suroy-suroy. Nagasto nig dakong salapi igsoon, pero kapaniguro ko nga sa pagbisan gagasto tag dakong salapi sa tanang nani kahulugan. Patindog ta dito og radio igsoon. tanang Mo kana ang usa sa pinaka dako na tong tinguha. Makatauhan pinagi sa radio makabati sa mensahe sa Dios. mahanaw sa lamang ang magpapili ang pulong mo. Muna mga kaigsoon sa tanang gasunod og naminaw diha. Dilima Ayaw niyo tinguha ang sa ang ubos lamang nga level sa pagsunod sa Ginoo. Tinguha ang level nga na mataas igsoon. sa throne. Kay nila pa to kung nag 90 pataas ka, kung mulusdo na 90 ri gihapon. Apan kung ka 75 ra ka, pag lusno na 74. O di ka pwede makapasar even 74.9. Di gyud 75 bagsak yun ka. Sa Ha? Di gina pwede igsoon. Pero ang 80, 90, mulusno nagdo stress, okay ra gihapon. pulong Munang ayaw pagkuha og standard nga ubos. Munang imong pagsunod ayaw iubos. Panikamote ang higher standard igsoon ko sa pagsunod sa Ginoo. Kay kini igsoon makaangkon ka laba o kasiguraduhan. tanang Salamat kayo sa tanan nga naglantog na minaw o sa naka-live ta sa Shine FM na 101.3. Salamat sa kinabing Pastor John Rel nga nagpagamit. Kikabalo mo ang radio, grabe nag-maintenance igsoon. lusang Oh, grabe nag-maintenance sa kurente lang daan. kata Kurente o mga uban pa nga kanang mga uban mo nang alandaman dyan nagkwarta kay any moment na imo bigay. wa Any moment na maguba. Unexpected na igsoon. yan pa Munang dobling amping, dobling ingat yun, alang sa buluhaton sa Ginoo. liya Kaya diri gani na magimaguban bisig kabalo ko igsoon pero naamang gyud ma-diferensya. O na nga alampingan gyud kayo kini nga mga butanga. Na kinahanglan gyud nga tagaan o kapagtagad. Katong sa basay gani igsoon sa kadugay na ako nga pag-install og radio na sipyatan gani. Montong akong balikon kay na failure. nalingon ko Muna nga sa lagi mga failure sigsoon usahay niya sa payan ra bagyog dool. pagkuko Gasto ko gasolina mga kaigsunan mga 2,500. kinabo Dala na nabalik. O labot sa kaon o guban pa. Muna nako gigasto mga kaigsunan. Muna nga sa traveling pa na ko igsoon grabe expenses mo nang kami gani magbiyahe ko agutuma lagi tinuod gani igsoon I am honest. Gutom kay lami ikaon pero sa oman mas pilion manamo nga gutomon me kaysa magbaklay me. kahayag
Hayag O nya di ba pud pwede so magmotor kay naa may mga karga nga di gid pwedeng imong biking-bikingon. nalingon ko Pitigin na kuha gasto mga kaigsunan pero kining tanan sa katuyuan sige na muna nga kalat ang radio diya sa Alcantara, diya sa Badian, diya sa Ayungon, diya sa Tanhay, diya sa Basay, diya sa Kansumandig, diya pa sa Iloilo. O guban pa nga mga sibiyanan niya nga itukod sa Dios mga kaigsunan. Munang paningkamot mo nga gitagaan mo chance sa Ginoo nga makahimo sa pagsunod sa Ginoo. Ayon yung sayangi gusiki ang higayon nga imong mahimo ang pagsunod sa Ginoo. tulong mo kahayag ko sa pulong mo nalingon ko sa pulong mo nabago ko ang pulong mo kinabuhi ko. Okay mga kaigsunan, dinhi na lang kukutob. Salamat kay sa inyo nga pagsunod o pagpaminaw. Atot kita sa mga pagampo. May katapusan Maghimo kita sa mga pagampo mga kaigsunan sa dili pa ko hingpit nga manamilit diha kaninyo sa mga naglantaw ug nagsunod. bisa Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord. Hini nga kagabion nga mong gihatag ka na mo ang kahigayunan nga kami makadayag makasimba diha kanimo. Lord, ako lamang paabot nga kinasingkasing gayod nga mapasidunggan kag mapasalamatan ang magpapi nga mo mamintin Lord ang pagkabalaan, pagkaputli, pagkamatarong, pagkinabuhi nga sama kanimo. Father God, giyahay pa kami, tuloy pa kami sa mga butang angayan na mo ang himuon sa mong kinabuhi. ang sa Lord, salamat kay dalaygon kay kasamong kinabuhi. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. nga ako Tanang mga pagdaig, Lord, mga pagpasalamat para lamang gyud kanimo. Lord, tanang mga katawhan nga naglantaw sa Facebook, naminaw sa radio set, sila Ginoo maligon, makusgan o magdiskubre sa mga butang ang ayan himuon nga muuswag, mutubo sa pagkinabuhi nga balaan. Salamat Lord, ining kagabion magapanalangin ka sa tanan nga mga naminaw naglantaw. Mahimo sila Ginoo nga makapadayon ngadto sa unahan. Thank you Lord, kining tanan akong ginaampo, pinagi si mga anak nga mga Hesus Kristo nga luwas kita tanan magaingon. Amen o amen. Salamat mga kaigsunan sa inyong pagsunod og pagpaminaw. Dinhi lang kukutob sa ngalan sa tibuok pwersa ning mga sibianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol maging kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano o sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan, pwede ka natong sipyaton apan ailang gig sipyata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga malos na salamat. Maayong gabi ka natong tanan. God bless us all. Bye-bye. Ikaw nagpa